Greenhouse Farm ang gitukod karon sa atubangang bahin sa Cebu City Hall o sa Plaza Sugbo. Gipasiugdahan kini ni Mayor Nestor Archival isip pagdasig sa mga tawo nga mananom nga walay yuta diin gamit lang ang tubig ug ubang minerales sama sa aquaponics. Unang itanom niini ang mga lettuce, cucumber ug uban pa nga mga utanon. Tinguha usab niini nga mapaambit ilabi na sa mga tinun-an nga maedukar sa mga proyekto nga sama niini. Kaugalingong kwarta sa mayor ang gigamit sa pagtukod niini nga moabot sa 100,000 pesos. Ang proyekto gisundog sa greenhouse sa Pinoy-anan sa mayor nga usa sa iyang advokasya. This is a kanang greenhouse, and this would be showcasing sa hydroponics. Ang hydroponics usa pamaagi ka pag gardening nga atong gigamit nga medium dili soil. Ang gamit nato nga medium is tubig.